kauban ako karon si Waylain Gino ug yang mangod Jones J. Karon guys, nami nadunggan ba nga nada kuno isa ka liguanan diri sa unsa nga lugar gali? Concepcion. Sa ko Valencia ba? Oo. Nada sa kaliguanan pero wala pa kayo nakalaag ang uban mga vloggers diri so among tisingal og pangita karon. Kay kami mismo wa kon may kabalo kung asa. So may tabuan ni karon nga adlaw among pangitaon kung asa na ilang tawag nga kawa-kawa. Amot nga nung tawag na kawa-kawa. Uban nimi. Dili lalim mo katiring lugar ah. Gubaan gamay. Gamay ra pud ang yayay. Dili lalim dapat kumuanay mo dili nga lugar di ay isituig nga full tank yung motor kay delikado. Murag piso na lang ang plate pingos langit. So kumanin mo Concepcion, makita niyo sa ato actually kay naagi sa perminti kada adlaw dire. Tapos ani pa yung karonte kung may kawa-kawa. Asa pa ingon? Straight kami. Diretso gid dito. Makakita ka dako kan balay ito nga guwapo. Kung adto pa mo dito dayon pag abot ninyo dito, pwede mang watana dito ato ka kitang gawa. So, mo diretso lang misdalan, mga tanan nay balay nga guwapo. Mga tanan limi arbit ang kawa. Oo. Sober pa na diha pag abot dito dayon. Kung say ngalan natin kawa-kawa or kawa lang? Gawa. Kawa day ang ngalan sa area. Tama kayo namin. May galing sa pagpangutan na mga kuha na murag. Kailan sa mo sir ba? Kailan sir. Iya dami sabayan ako ng asa na ng kawa dapit. May gali kanay bulkiters po diri nga dapita. Magtubil. Murag good news among lakaw karon kay maray mo tultul sa mo for free pagyud ako no. Murag swerte gyud kaayo nga si Gina mong kauban no murag swerte sa kauban. Kay kung kanay mong kauban na perminti murag kamalas-malas man mi. Bitaw pares ka na mo first time ana pangitaon ng kawa as in wala zero knowledge gud mi sa pormana. Basin gay one way or another makatabang mi sa ilang barangay di basig daghan mo turista man diri. Mi ba nagtiguang ni. Wait tigulang mas makasupol pag mga tigulang do. Ay pag sir. Private kay mi kay na vloggers ay. Tarungan ka niya. Di kayo wala paging nga gi-develop siya. Abot ning mga kuan luwag. Inaabot ang mga dagweg luwag. Hubos giring ka kawar. Kawa. Grabe. Indira. Daday langob sa dalam matuntanahon. Bubur. Patay. Okay. Murag tugnaw kayo. Murag nasa daylayan. Tara. 1, 2. Tugnaw! Grabe ka tugnaw! Hindi kaya! Kasi bakit sa lalim? Ay, bako na butang! Grabe ka bugnaw! Ang itlog ikisikil! Yawas! Gaway! Ang itlog ba kayo? Murag gamay na kayo na! Grabe oh! Ay bato! Pag-level ko kayo, mag-unit man!
Laag na mo diri kawa, kawa. Ano yung ibig kaligod? Bulacau, sityo na siya sa Konsolasyon. Ay, Concepcion guys ha. Bulacau, sityo na siya sa Concepcion. Malinsa ba? Laag na mo. Layo sa stress, layo sa marites, enjoy. Bugna ang tubig, 5 orang entrance. Ayun lang po. Hindi, napa-entrance ko, karon lang. Yawan! Ito lagi. Rapi na. Dahil. Pindot yung sign yun. Yawa ka. O sa'yo na. Tulog kayo. Saan na? Lamunan na si mong ginahawa niya. Layawan, Valentin. Satisfied kami sa mga abdan karon ang kawa. The best kayo. Tinaw kay tubig. Laga rin yun eh. Shout out kay Hilsa na. Salamat kayo sa pagkuha sa mga sa pag-guide sa mo diri nga lugar. The best kayo.